Dungan sa dakong fiesta dito sa kauluhan ang mga Sugbuanon nga diboto sa Jesus Nazareno nagsaulog usab sa kapistahan ini dito sa Archdiocesan Shrine sa Jesus Nazareno sa Kansuhong, Talisay City. Ani ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Laan gidugok sa mga gidugok ang Archdiocesan Shrine sa Talisay City sa mga diboto ning adlaw sa fiesta. Napuno kining Society of Angel of Peace Chapel ganihang buntag din gisaulog ang Pontifical Mass sa kapistahan sa Jesus Nazarene. Daghan sa mga diboto ang sulob ang maroon o red nga color sa sapot sa Jesus Nazarene. Ang uban gyud usab ang nagbitbit sa imahin niini. Usa kanila ang 60 anyos nga si Emmy Saavedra, 15 katuig na nga diboto sa Jesus Nazareno. Saysay niya nga sa nag-edad pa siya og 45 anyos, may gihambin siyang balatian nga dili niya masabtan. Nagdamgo siya kang Jesus Nazareno og dinhi na nagsugod ang iyang debosyon og naayo na siya sa hingpit. Samtang nadungan sa birthday ni Charlene Inumar Bernabe, 37 anyos karong adlaw ang kapistahan ni Jesus Nazarene. Gilagway siya nga usa ka miracle baby tungod siyang gihambing sakit dihang nahimugso. Samtang nagsugod ang iyang debosyon kang Jesus Nazareno dihang nadalaga na tungod sa sakit og hagit nga iyang nasugatan. Miracle baby baya ko kay since gamay jud kay ko pagkatawo unya kanang napadyo ko pitso diri ba ngay ko nga di man jud ni mawala ning ko mama nga miracle baby ka gipangayo ka nako nga makasurvive jud ka. So Santo Niño og Saint Nazareno. Naagi ko og sakit. Nya wala ko magpa-doktor. Pagkuan ako niya, pag-istorya na ko niya, nagpis ko, naayo ra. Sila si Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug kapikas niining si First District Representative Ria Gulyas ang hermano ug hermana mayor. Matod sa mayor nga siya mismo dugay na nga diboto kay siya mismo nakasinati og milagro. Nagtubo ko sa akong lola ug lolo. I was always taught about devoting your life to a higher purpose. Pero diha gyud ko nahimog devote gayud na nakasuway na gyud ko sa ilahang silang miracles mo na ipasabot na ni dako akong pamilya, dugay kami nakaanak, then tungod sa pagpangaji diyan ni dako. So that's when I was a devotee because of Papa Eddie and Mama Inday, pero na-devotee na gyud ko in my own way kay nakatilaw na ko ako ang own miracle. Mato ni si Archbishop Jose Palma nga makapadasig ang kainit sa debosyon sa mga tao sa Jesus Nazareno ug sa balaang bata. Taliwala sa nagian sa matag usa, sa nasod ug sa kalibutan. Kamot mo pagbuotan, kamot na nagpapagawa ng maayo nga na matabo sa problema sa sakit mga kaguol. Matagpani po, masahay, hindi natin masabtan ang tubag. Pero there is one thing we know. God is with us. Lano man ang kapistahan sa Jesus Nazareno, excited na usab ang susamang mga diboto. Alang na usab sa pagsugod sa nobernaryo sa kapistahan sa balaang bata nga sugdan sa penitential walk o walk with Jesus karong Huwebes sa kadlawon. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.